Kaluwasan sa pagbiyahe. Mao'y naguna nga kabalaka sa daghang mopauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga destinasyon subay sa pagsaulog sa Pasko ug bag-ong tuig. Ilabi na sa nagkalaing-laing aksidente sa kadalanan ang natala sa milabayng mga adlaw, sama na lang sa usa ka minibus nga mibangga sa usa ka balay sa Tungaan, lungsod sa Minglanilla ning Lunes sa buntag. 6 ka oras human sa nahitabong aksidente pasado alas 5 sa buntag, naabtan sa MyTV Cebu News Team nga wala pa hingpit nang na-pull out ang bus gikan sa gibanggaang balay. Nasayran nga gikan sa lungsod sa Cebu nga ang maong bus ug matud pa sa mga testigo, giingong nakiglumba ang driver niini sa usa pa ka bus. Gikataho sab nga mibiya ang driver o konduktor sa bus human sa hitabo. Subay niini gipasalig sa mga bus driver sa Cebu South Bus Terminal nga nangandam sila aron mas doble nga masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero ug silang mga driver nga mobiyahe. Ang 46 anyos nga bus driver Vicente Gasita nga nagbiyahe sa ruta nga Bato via Oslob ug ang 47 anyos minibus driver nga si Romel Traya mipadayag nga igo ang ilang oras sa pagkatulog tungod sa shifting schedule system sa terminal. Gisiguro sab nila nga kondisyon ng ilang lawas sa dili pa mobiyahe. Sa mong biyahe ma'am okay raman. Nya saktor pug baway ana maura. Nangayadlaw daghan. Pero okay ra sad kay siyempre serbisyo man may sa mga pasahero. Mara kung makuan ma'am. Okay ra. Okay ra. Pero wapay mingaw pa kay pasahero. Mga pila ka days sir, mingaw ra? Mingaw karon. Imuhang pahuway sir, okay ra ba? Wala ra ba naglisod? Okay ra. Samtang gipangandaman sab sa terminal ang hayan pagdaghan pa sa mga mulinya nga pasahero pauli sa ilang tagsa-tagsa ka lungsod. Ning Lunes karong buntaga nagsugod na og pangabot ang pipila ka mga mamauliay dinhi sa Cebu South Bus Terminal aron makasiguro nga magpasko sila uban ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya dayong Disyembre 25. Sa pagsubay sa atong team sa South Bus Terminal, aduna pay mga bakante nga lingkuranan sa passenger lounge apan nagsugod na pagtaas ang linya sa ticketing counter. Gipaabot nga mas mudaghan ug magpunsisok na ang mga pasahero sa mosunod nga mga oras. Ang pasahero nga si Mernally Algos na mahayag nga tungod hapsay ug wala pa ingon nagdasok ang daghang mobiyahe, dali ra usab siya nga nakasakay padung sa iyang destinasyon. Okay ra kayo. Wala ra ka daghuwat dugay ma'am? Wala ra. Asa kay Aloginsan amo. Sugod sab sa miaging simana, gisaka na sa heightened alert status ang matag terminals sa dakbayan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa MyTV Cebu.